Hello! Mayong gabi Mindanao, mayong gabi Visayas, mayong gabi Luzon, mayong gabi sa Tibo Kalibutan. Nga ganun na nagkasunod niya itong programa, Matagbuntag, Matagabi, sa Tili Radio, Radio Ronda, di SQRPN.

Bikin Island, Bukit di Samin Sorinta, Lod, satu sudah sekali sa Kagayan satu Facebook, wala magkamang. Ilang, Oke, okay. pada itu, So, uh, this so, uh, this so, this uh, so, Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, salamat kayo ng kagabi Na super, super healthy ang mong lawas. Diyos ang mong kinabuhi. Tungod kayo na kaambit mi sa nang sa punuan. Ang punuan healthy, ang sanga kami nga sanga healthy. Ang punuan way sakit, ang sanga way sakit. We are complete in Him. We are complete. Yes, salamat, Father. Holy Spirit, acknowledge your presence this evening. Ikaw na po, Lord, mag-ministeryo sa mga katawahan from the north, south, west, east. Imong brehan ang ilang spiritual eyes. Dihugan mo, Lord, ang ilang igdulungog aron mabawaan lang kamatuuran. Huwag salamat para God. Holy Spirit, thank you sa imong paggamit sa kong sa pagsulti sa kamatuuran. Ang imong pulong mawagyod ang kamatuuran. O salamat para sa anointing ay mong i-impact sa mga lagad aron sa pagbungkag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliyang nga gisabot ni Satanas sa kahanginan. Satan, demon, evil spirit, witchcraft, mga pikpik, -pik, mga espiritu sa diwindi, mga espiritu sa kapre, I will bind you in the name of Jesus. Go back to the abyss. Mga espiritu sa barang-barang, I bind in the name of Jesus. Kamu'y maunay sa iyong daotang buwan. Yes, hallelujah. Huwag akong kapuso ng espiritu sa katulogon in the name of Jesus. At to kasadis, hindi nakakabalik. Huwag salamat. Holy Spirit, gamito ni mo kong ba-ba to teach your people. Salamat. Salamat Lord nga nga bungkag ang buhat sa yawa nga wagtang ng wagtang na makurap nga mga leaders nga wagtang ng mga anti-government communism mga drug lord, drug pusher, user mga murder, mga dakpan mga murder, mga dakpan mga ripis mga tulisan, mga dakpan in the name of Jesus O salamat Lord sa anointing ang matagpulong mga usang baba, desperate on life in Jesus name Amen. Okay. So, pahibalo di ay, no? Kamong nga namin na sa Radio Claire, ina nga sa YouTube ta, kay ang atong Facebook. I don't know. I don't know why. Nga wala magkamang. No? Okay, if you have a Bible, just open your Bible with media sa Philippians 2.16. Tingnan di ha. Hold fast the word of life so that I may rejoice in the day of Christ that I have not run in vain or labored in vain. Atod pa, nga nagakupot sa pulong sa kinabuhi. Aron ako magmalipayon sa adlaw ni Kristo nga ko wala mudag mudagan sa kawang ni maghago sa kawang amen ang dios magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong sa oban po yung translation hold forth the word of life that i may rejoice in the day of christ that i have not run in vain neither labored in vain ang Dios no mga siyang pulong so hope ang pulong sa kinabuhi mo ni kay kung hope ni always victorious ang atong kinabuhi no abi ni magsuon magtuon ta tong ang saad sa Dios hope tanta ang iyang mga pulong na nakadaot sa mga tao kay ang hope tan ang isulti man sa tao muna ilang kinabuhi pusoy ilang kinabuhi bankruptcy ilang kinabuhi wa ngilami puros masakiton kay ang ilang gihuptan ang pulong man sa tao dili pulong sa Dios nga moy og kinabuhi muna gyung si Pablo hold fast the word of life nga put sa pulong sa kinabuhi no huptan tani kay ang words kinabuhi ko ni. No? Nga naging yung sa Juan 1, no? In the beginning was the world, and the world was with God, and the world was God. So, sinugyan mo ang pulong, huwag ang pulong, huwag sa Dios huwag ang pulong, huwag ang Diyos. Huptan na ni. No? Dili kay hupta ni mo ang gisaad saad sa lalaki di naburos nung ka. No? Ayaw na. Ang pulong sa tao like a grass. Malaya, mapalpak. Apan ang pulong sa si Dios di gyud mapakpalpak. Mahanaw pa ang langit o ang yuta ang puan ang pulong sa si Dios nagalungtad sa so way katapusan. Huptan na nato. No? Pag-ayo ang pulong. Kaya unsa kuno? Ang pulong no? Nagakupot sa pulong sa kinabuhi. Kay kining pulong dunay kinabuhi sa diha nga ato ning gikinabuhi. It will give life. Na huptan ta. Pagmingon nga huptan ni mo unsa gisultin ni Jesus hoy, Satan. It is written by his wound I am healed. No, di man gamuto o. Tinod man gyud ni nabi ni mo pabatiun yu kasayawa. Karon ka mutuos imong gibati. Oh. Wala ta sa wala ta naglakat sa pagbati. We walk by faith, not by sight. Muna, huptan ta. Kung um, sa'yo gisulti ni Jesus, yung ay gabalaka, Di na ta mabalaka. No more worry. If God said by His tribe, we are healed, we are already healed. Huptan ta pagayo. Kay, muna'y naghatag o kinabuhi. Ha, imagine, sa sinugyanan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios o kauban sa Dios ug ang pulong mo ang Dios Dios pulong Muna ni naghatag kinabuhi kinaboy mo ni atong hoptan dili kay kailang pulong sa tao. naging orwa si kuan ay nagko mo na mo na ang tao na himong tinunglo kay dito man ganito o sa pulong sa tao, inay nga pulong sa Dios mo to mo ang kinaboy sa tao. wala well, mi no Mabitaw ang mingon si Jesus, mingon ang pulong, mingon si Pablo. The wisdom of this world is foolishness in the sight of God. Ngano? You Di ba si Manisa sa and Jesus? Wala. Ang pulong yun. Wala bitaw sa Juan Uno Katorosi. And the word became flesh and dwelt among us and be And we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, for of grace and truth. Now, ang pulong na himong unod o tao. O okay. pulong na himong unod. Og nagpuyo, ipon ka na ito. nakita ang iyang himaya, himaya nga sa bugtong anak, samahan, puno sa grasya o kamatahan puno. Puno gani. Mga naigsoon. ta ang kinabuhi. Hiuptan ta ang pulong. No? Kay buhi man yung pulong. Si Jesus man eh. Ngano? no? daghang kristohanong pobre. Masakitun. Nga matay, nga ligsa, nga pusulan. Kaya lang hiuptan, dilip man pulong sa tao. O oh, Dios. Sa Diyos no? Wala. Hubtan gini mo. Kay ang Dios dili mamakak. No? Isugit. Ang Dios may magbalang tayo, magkulang ka kana ko. No? Muna, nga sa panahon, sa pagkigaway ni Satanas, gani si Jesus, nagkigaway siya, puro sword ang iyang ipakigaway ni Satanas. Satan, si si, Satan said to Jesus, Kung ikaw anak sa Diyos, so tiining batong ito nga may tinapay? But Jesus said, Man shall not live by bread alone. So kung hindi mong tanaw ng Bible, Jesus using the word of God to fight Satan. No? So ay mga guling mga tao, anong ni mga tao because they hold holding fast the word of man. Ito mang gihoptan ang pulong sa tao. Ano na, yung sa inyong pulong sa to, ay kao na na kay makajabitis, ama, ay kao na na kay makahiblad, makajabitis, makatritis, ang bot ni mga tao. Kasi gito, I mean, mga pakit nung mag-ukaisyon ko, mga kita mga bago pa, pero ang Diyos matinuda nun, kaya ni mo, nga nung mga ka. Gamita yung pagtuo. Use your faith. You pray in the Spirit. No? Pray the Spirit because the Holy Spirit will guide us to do unto unsang pagampo. No? Muna nga, they hold fast the word of man. Muna, ilang mag-iup tayo, muna na himong tinunglo ang tao, matod pa sa Jeremiah 17.5, Thus said the Lord, Cursed be the man that trusted in man and make it place his arm and whose heart departed from the Lord. Mao kini ang gingon niyo ba? Tinunglo ka tong tao nga nagasalig sa tao o nagahimo sa unod nga maoy iyang buktun o kansang kasing-kasing may kang hiyo ba? Muna, tinunglo yun ay taigso. Hindi tuman tao tuos tao. Ha? Ahimo tang tinunglo. Inait sa Diyos na dito man ka nito, di walang magawa ang Panginoon. No, wala si may mo. Kaya dito man ganito, oh. Gawas kung sa Diyos ka nito, oh. Ay, ay. No, ay, Ang Diyos di man mamakak. Amen? Dili ka balong mamakak ang Diyos. Muna ang atong pagto, diyan na ito ipahimutan ka niya. Sayang pulong. No? Buhato lang ito kung si Jesus, tanawa. Diyos sa Bible. Mingon si Maria. Wala na sa live bino. Si tubag ni Jesus. Babay, yung siya may labot na to. Wala pa mabot ang akong time. But Mary said to the servant, kung sa isulti sa akong anak, do it. No? Kaya nga balugo si Maria nga ang pulong ni Jesus buhi gamahanan mahitabo gud unsa gisulti ni Jesus. So sa diha si Jesus pun aninyo ang tadyo og tubig. So kung wa pon niya pun na ah, mahimo ka tong bino dili. No, di mahimo. Apan kay mituo man sila. Ang tubig na himong bino. So ang Dios magahimog milagro sa tong kinabuhi kumututo to, sa pulong? Pero kung hindi mo to, wala. No miracle. Ano importante kung kayo so makasabot na ba kayo? Eh, kung di takasabot. Well, alam niyo itong na? So, ang Diyos, maghimun siyang milagro katong tao nga diba? may ipagtuo. Di ba? Mituo sila nga punon o tadyaw ang tubig punon ang tadyo sa tubig. So, ay, kuskus -kus balongos. Ilang gibuhan? O, may naita mo. What happened? Doon ay happen. Right? Doon ay panghita mo. nga sa tong kinabuhit sab, kung Kun atong tuhuan ang isulti ni Jesus, doon ay mga milagro, mga may naita mo sa itong kinabuhit. Right? Kaya ato ang gihuptan ang sa ila gani sa Old Testament, ilang gihuptan ang gisulti sa propeta sa Dios. Nga kung huptan ni mo ang sulti sa propeta sa Dios kaysa unang panahon ang Dios magigistorya kanila through the prophet, through the prophet. Whereas now, God will speak to us the Bible. The Bible is the word of God. No? Just read the Bible sa diha magpadayo, magsugod na kagbasa sa Bible, God begin to speak to your heart. Pero kung lang imong heart, wala ma mabuhi your spirit, hindi mo maintindihan ano ang sinasabi ng Panginoong Diyos sa puso mo. Right? Kina magkasabutay, suon kayo kung magkasabutay, ayoy. No? Okay. Padayon tag soon. So, diri, atong makita sa kinabuhi, no? Kaya ang pulong sa Diyos mo magini atong basihan. Kaya ang pulong sa Diyos di bangki mo sipiat. No? Di mo sipiat. Diri sa Bible sa 2 Kings chapter 4 verse 1. Okay? Matod pa di ha? No, basa niyo ang Biblia, iksoon kayo, nindot magyod nga. Ato makita, yun, ang nindot nga kinaboy. Ingo di ha? A certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord. And the creditor is coming to take my two sons to be his slaves. Karon, dihay are aw ng aasa kapabaygikan sa mga asawa, sa mga anak ngalalaki, sa mga manalag na ngatokang ang imong alagad. <Hebrew> nga akong bana na matay o ikaw na hibalo nga ang imong alagad mahadlokon kang hiuba o ang, hula, ang hulamanan sa sarapi miani aron sa pagkuha alang kaniya sa akong duha ka anak nga bata aron olipunon ha olip olipnon verse two. So Elijah said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your mid servant has nothing in the house but a jar of oil." Oh, Silis, you may ingon kania. Unsay buhaton ko alang kanimo? So ko unsay ana akanimo? Sa balay? Og siya may ingon. Ang imong alagad. Walay bisan unsa dito sa walay gawasa o sa kakulon salana. Verse 3. Then He said, Go borrow beazles from everywhere, from all your neighbors. Empty beazles do not gather jar up you. No? Oog niya siya mingon, Lakao, manghulam ka o mga sudanan gikan sa tanan mo ng mga silingan bisan mga sudanan nga walay sulod ayaw panghulam og jutay. Verse 4 And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons, then pour it into all those vessels and sit aside the full ones. O sumulud ka og takupan mo ang ganghaan, kanimo o sa imong mga anak nga lalaki og sudli ning tanan nga mga sulanan o lainon mo ang lainon mo ang mapuno Busa si miatu sa verse 5 so she went from him and shut the door behind her and her sons Who brought the vessels to here and she poured it out? Buza? Siami ato gikan kania ogi takupan ang pultahan kaniya og sa iyang mga anak ngyalalaki ilang gidalakania ang mga sudanan og sa iyang gibok So ato makita exon ni obisya? Gani ang prophet as me mi obisya? On sa exulti sa prophet as a deuce elisa Walang guring nato karon. Nga mo-ubil lang ta sa pulong sa Dios, wa gitay problema. No? So kung wa pa ni mo-ubi ma ni mabayhana, wala milagro. Mura gud sa tong kinabuhi karong panahon. Na. Dili ta magaksinat og mga milagro sa tong kinabuhi kun dili ta mutuman sa gisulti sa pulong sa Dios. No? Sa man ni. Nang hulam siya og Muli ang pagtuig Nagdi, yung niyag kun, di ito mahitabo ka. usahay kita good. Sabi na sa mga kastuhanon nga, mga sigurista. May guro mo kita. Right? Guro kita maayos sa sakit. No? Kung sa eksulti sa doktor ni mo, ka. Pero sa pulong sa Diyos, di ka katuwa. Gibuot. Butal mo na, dili. I'm sorry. Ah, sorry ko kayo. Nga itong kinabuhi, huwag ilami. Una nga, nagkalugay sa pagpangalagan, sa ganyan, nagkala, nagkalaay. Huwag mo na kasabot. Habi ni Maigsoon, ang kristohanon nga, dilip matinod anon sa Diyos, huwag ginada yung kinabuhi. No, I don't care kung di ka mo no, to. Total, ikaw rin may mag-antos, ikaw rin may magkalapait. No, naanato ang pagpili. Tanawa ni babae, isultian sa propita sa Diyos, lakaw, o panghulam ug daghan. Ha? Dili gamay daghan. Na panudanan. So sa diyan nagsugo ni sag buo igsuon, wa gyud mo muhu, ay harami hunong kung wala na'y kasullan. Grabe no. Mo ni. Abi ni mga tong kinabuhi ihon ani nga mo mu at lang to, huptan pag ayo ang pulong sa Dios. Mo na tuminsay Let us hold fast the word of life. Doon na ni kinabuhi, kining pulong. Kung oh, hatag kining milagro. Sa diha mo tuuta sa pulong sa Diyos. Sama sa babae. Gihuptan niya. Iyang gituman. sa gisulti sa propita sa Diyos kaniya. Di tanawa. awa. Napuno. No? Mura kaya pong na ho ang gisaan sa Diyos. Atong buhaton nung sige sulti ni Isus. Dili lang kayo tigpaminaw rata. But we need be a doer of the word of God. Managigingon sa verse 5. No? Busa siyami at tugikan kanya ogit takopan ang pultahan kanya. Og iyang manganak nga lalaki ilang gidala kania ang mga sulunan o iyang gibuan. Bu Verse 6 Now it came to pass when the vessels were full that she said to her son bring me another vessel and he said to her there is not another vessel so the oil ceased. Huwag na itabuo sa pagka puno sa mga sulanan nga siya miingon sa yang anak nga lalaki dad ipa ako o usa ka sulanan o siya miingon kanya wala na laing sulanan o ang lana mihono so kung wak pa siya matuman may tabo kaya dili ah to ubot-bot Mura gyapon garo pa na dahil sa mga tao di mo tuungan humana tagi ayo no ingon ang pulong sa Dios by his tribe we are here eh, di bangga mo to oh mano mo no nagdepende na na to no tanaw ang babay hurot kay ako kun ako dito kung ako ingnon magdala gyud mga baril no mangita og baril nga daggo kayo kayo syempre mapuno sa lana imo ding ibaligya di kwarta na amen O na, sila gay gamay rambu di lagi. Ako ay nako wise na kurun. No, wala bitaw ba nga. Wala well, gusto akong gihingo ng illustration. Ang gusto ko sa disk nga matinud ano lang kita. Mo obira gyud taon sa English ulti. No? Abi ni mo guning tao uh, wise. No, kay nung, nung gusto sa kay istorya. Jesus ala magdala tag bato nga igo lang nato madala. Tag bitbit -bit mo bato nga igot igo lang yun yung madala. Ah, si Pedro ug si Juan nagdala sumala sa gisugo ni Jesus kanila. Si Judas po kay nagdala magbato nga murag sa lago sa lugas mais. Pagibuot -pag ni si Judas ba? <laughs> pag-abot sa unahan gikapoy na si Jesus, ay kapoy na ang iyang mga tinunan. Ingon din si Jesus kanang bato nga inyong gidala ato nang himuong tinapay. Perti suku ani hodas <laughs> kay. ang iyang tinapay mo magana ko sumais, lugas mais mo lagi lagi na. Sutian ta sa Ginoo, dili ta maghimog ka na tong bangag. No? <laughs> suku si Hodas. So, pwede nang kaon. Busog si, Hu, si Peter o si Juan. Alang alang di busog kay nagdala mo sila bato suma, sumala sa ilang ma, madala. No? Siyempre. Yeah, si Judas, ang tapulan kayo, dagang wise. So, dala siya bato ng mura ka lang, lugas, mais, paghimong tinapay. <laughs> so, yung wala ng tao? Ningon na po si Jesus, Hala! Pagdala mo og bato, kanang igot ra gyapon yung madala. Ah, si Judas nagdalag, nagpas ang mula ko kayong bato. <laughs> eh, hey, oh dugayo. Lord, sige na, Lord, hindi mo ano na yung bato. Paan? <laughs> Sayang tao magbuot ba? Nagbuti yan, you <laughs> Siya magbuot, uy. Uy. Kung man, ikapoy na si Judas pagpasan sa dako kay nga bato. Ipasan yun na iksuin kay paniguro kay himuon na puning pan ni Jesus. Niya kay miingaw man si Jesus. Okay. Kanang bato nga inyong gidala, ilabay ninyo na. Kay kung kusog nyo paglabay, nagpasabot nga gamay ramog sala. Garoon kay una karon kay gilabay man ni paglabay ni Judas sa dako kang bato diha tungod niya ingon si Jesus dako kag sala no wala usahay suon ang gikinahanglan nato sa tong kinabuhi muubi lang dito sa pulong sa Ginoo no mura man ay sekreto dili kay magbuhat magbuhat og gugulong prinsipyo Muna nga huptan ta unsa gi sulat mo ra may Bible Let us hold fast or holding fast the word of life huptan ta ang pulong sa kinabuhi no wala kining babayi iyang gituman unsay gisulti sa propeta sa Dios di tanawa, sulbad ilang problema, nakabayad siya sa siya utang sa iyang bana, muna iksuon sa itong kinabuhi, kundi na ito huptan ang pulong sa Diyos, kundi na ito tumanon ang pulong sa Diyos, huwag na itong kinabuhi. No? Bansay-bansayo na ito itong kuguling. No? Yung e mga ala, kung unsa imong nabasahan, di ay mong bansay-bansayon. Ako bitaw. Dan sa pansayom na sutian ako ang tanong, mamunga, mutubo, manambok, o mamunga dagan, di nahita No? Sutian na mo. Naging ko siya sa Mountain. Sutian na to. Muna ang nindo at murag, utag, murag, tanawang sa mga tamurat buang, buang. Magasulti. Sutihan akong refrigerator. kui puno to lang akong refrigerator pero dili ako. Muna siguro ako wise na kung hindi na ako mailad. I'm very wise. Right? Muna, mag ko, wise na ko eh. No? Kaya so, sa una, palpak ang akong ampu. Ampu ko nga, mapuno ang refrigerator sa lain-laing mga goods, mga pagkaon, karne. So, pag humana akong ampu, pagkasunod si mana na puno, kay dili man ako ah sa ako mang silingan. Mo na. Palpak gapon. Pero ayahay kis dara. <laughs> no, wala igsuon. Ako wais nako. Wala mo ampo ko. So na, no, pogya pon palpak gapon ko. Nag-ampo ko sa sudanan sa tayan sa offering ako gisultian ikaw mapuno ka. Tayan ang offering mapuno ka. Sa kwarta, mapuno ka sa kwarta. Kuy na ko ku igsuon na puno tuon sa kwarta pero barato na kwarta pares aso tong nasod gani nga usa ka sakong usa ka sakong kwarta gamay ra mapalit queen ako wala nga wise na karon mo bitaw magampo ko sure bull na ko lord salamat sa mga kalag Ipadala padala nimo sa World of God Spirit and Life Pastor Alfred Kaslam kay basig dito ipadala sa <laughs> Hello kaya mo tubag magyud ang Dios at pagambo. Mana basta mo ubi lang tas pulong sa Ginoo hayay itong kinabuhi. Pero di ta mo ubi, oh, wala, wala milagro. Moro ko sige ay nako. Hantod mamaster master ni mo makaingon ka nga Jesus is the best healer. Sige na sulti. So atong buhaton no sa ang sulti, heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers. Right. Mana Abi ni mo igsuon sa tong kinabuhi karong panahon na pinaka the best. Balay pa ka sa Deus. nagpuyo pa ni mo ang Holy Spirit. Nya ano masakit sa kiton man tao, wa ka subot. No? Man ngayon sa usya po my people perish for lack of knowledge. Wa ta ka balo. Ana atong man si bansay man tong kaugalingon. Na kayo ni atong bansayon. Na no? wa ginada na kinabuhi, Muna yung matod pa nila, malas. <laughs> sila rin malas. Kaya wak man sila kasabot. Ha? Kung sa isulti sa pulong sa Diyos, atong tumanon. Eh, kung atong nito manon ay ay. Muna ko sa'yo kayo, patakataka matag-sulti. Muna, ang imong gihuptan, ang imong mang, kung sa'yo gisulti sa tao, kung sa'yo nakita mo na imong gihuptan, alang-alang di ko mo to nga nakita man ako. O, oh, si? Iskwila ka do. Inday. Alang ka magkasabot. Aroon ka ang kahibalo. No? Manang adik na magpataka-taka o litok kay matod pa sa Proverbs 6.2 Thou art sneered with the words of thy mouth. Thou art taken with the words of thy mouth tanawa. Ikaw na bitik tungod sa mga pulong sa imong baba. -ba. Ikaw na dakpan tungod sa mga pulong sa imong baba. Muna, madakpan ka. Di ta magpatakag sotis. Sige man tagwa ko'y kwarta, na ako'y diabetes, na ako'y arthritis, na wag yung No? Mala, klaro kay ang Bible sa Proverbs 18.21, kamatayo, no? Death and life are in the power of tongue. and he that love it shall eat the fruit thereof so imung ko dawaton o maangkon ang saputan anse imung gipamulong mono we need to change our mind just put the mind of christ no mono atong hubtan. Unse gisultin ni jesus nagingon jesus di kumabalaka o nganong mabalaka mono imohuptan Uy, nagingon ingon ang pulong sa Dios pinangis ang labod ako na ayo. Mo nang wala tay sakit, huma na. Imo ang gihuptan kay it will give life. No? Ito man ka kupot sa saad sa tao, palpak ka. Eh. Kaya ang pulong sa tao sama sa sagbot, malaya, mahanaw, apan ang pulong sa Diyos, nagalungtad sa walay katapusan. Munang mingon si Jesus sa Marcos 434. And he said unto them, Take heed what you hear, with what measure ye meet, it shall be measured to you and unto you that here shall more be given. Tanawa. Sabi ni saya ba? Huwag siya nagingon kanila. Magmat ka mo sa inyong gipan, gipan, tal, gipa, gip, gina hugan sa taksanan na nga ginatakot. Taksad ninyo pagatakson kamo pagatakson kamu o kamu nga nagapatalinghog labaw pa ang ihatag kaninyo mm, ka mat madughan. minaw ka nga kini maka diabetes maka na daghan na imong hibawan muna kinahanglan pud mabinantayon ta sa atong gisugid ha kay kinabuhi ka matayon anay gahom sa atong dira atong dawat ang sumputalan sa atong gipamulong muna akong pamulong lahi Hayahay. hay wala problema dagang sakit, ah, walay sakit, dagang kwarta. Sila rin masakit sakit doon. Right? Wala itong hoptan. Kay, pulong ko na, nga kinabuhi. Right? No, unsa may tabo. What happen if we hold fast the word of life? Ah, unsa kay mangyari? Sa may tabo? Ay, unsa may kisulti diha sa Bible? Ni Kalib. no, no ingon diha, ingon si Kalib, Kalib request an inheritance, kaya yan ang isugit, matupas sa Joshua 14.6, Joshua 14.6 Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal and Caleb son of Jepuni the king said to him You know the word which the Lord said to Moses, the man of God, concerning you and me in the Kadesh Ber, Barnea, no? niya ang katawahan <laughs> ni Juda mi dool kahit o kang huswih, dito sa Gilgal, og sikali ng anak ni Jipuni nga kini si Hanun mingon kaniya. Na ikaw kun unsay gisulti sa kino, kang Moses nga tao sa Dios may tungod ka na o kanimo dito sa Kadesh Barnea. abang niya verse 7 I was 40 years old ah, kurinta pa siya katuig atong higayon na when Moses the servant of the Lord sent me from Kadesh Barnea to spy out the land and I brought back word to him as it was in my heart ang akong panuigon korinta katuig sa dihang si Moses nga alagad sa Ginoo nagpadala kanako gikan sa Cadiz Barnia aron sa pagpaniid sa yuta ug ako nagasugilon kaniya sumala sa ana sa akong kasing-kasing wala na sila kasing-kasing lang gisugid verse 18 dili kay ang ilang nakita verse 8 Nevertheless my brethren Ah, nevertheless my brethren who went up with me made the heart of the people melt but i wholly follow the lord oh my god tanawara no apan ang ako mga isuon nga mi kuyog natunaw sa mga kasing-a ah, natunaw sa mga kasing kasing sa katawan, apan ako misunod sa hingpit sa Ginoo nga akong dios mo na mo submit gyud ta mo ubig gyud ta whatever ng mga panghitabo, we we hold fast the word of life. Tungod kay it will give life ang pulong sa Diyos ko ng pulong ano, di man natutuhuan. So, nagmuta na ko, Diyos, mga nang pulong, ano, di man mutuo? Huwag ibuot. No? What the word says, panghitabo, ko isoon isuon, kung di ka walay mahimang ang Diyos. No? Ang Diyos, naghulat siya. Kung to'o lang tas yung pulong, no? Kamu nga namin, na like, sode ha, gumawa sa YouTube kayo, um, kusog kayo, balihon. No? Ganyan yung Facebook. Okay. Bada yun ta? Muna yung yun di ha? si, si Kalib, but I will follow the Lord, my God, no? Apan ako misunod sa hingpit sa ginoo nga akong Diyos mo na nakasulod siya sa Lano Promise, 80 na siya kapin. No, kanya ito Korinta, pila katuig niyang hupot-hupot sa saan sa Dios nga mo abot dito sa dapit nga gihatag kanya. So, ingon, ana sa itong kinabuhi karong panahon na, sa ato sure bull, kay tinuod mga nga si Christ na panaw o karon nagalingkod sa tuho sa trono sa man, o kanon na isa nangamuyo na ito. No? So, mo na, isa sa kumamahan, pinagi right? Okay, Og verse nine. So Moses sure on that day, saying, "Surely the land where your foot has stood in shall be your your inheritance. Wow, and your childrens forever, because you have wholly followed the Lord, my God." Mona, nga to nga itong Diyos, no, huli, no, sa kinasing kasi hingpit na pagsunod matod pa. O si Moses na numpa ni atong Adlawa nga naging um, sa pagkatinood ang yuta nga nataakan sa imong tiil mahimo nga panulundun alang kanimo o sa imong mga anak hangtod sa kahangturan kay ikaw misunod sa hingpit sa ginoo nga akong dismana. Musunod ta sa hingpit Mao sa po nga panahon na. Grabe kay hay sa tong wala walay problema. Much money. Why? Because we obey the word of God. That's why ingon ang pulong sa Dios. Ni Samuel, obedience is better than sacrifice. Ang balag sakripisyo, balag paning kamot, paning kamot. Pero kami, igot lamim mi mo obey. Obedience is better than sacrifice. Huwag matod Joshua chapter 14 verse 10. And now behold, the Lord has kept me alive. As he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness. And now here I am, this day, 85 years old. Sabi ni pa, o tanawa ang ginoo nagbuhi ka ko sumala sa yang isulti ni portipay katuig sukat sa panahon nga ang ginoo misulti kang Moses nining mga pulunga samtang ang Israel naglakaw dito sa kamingawan o karon tanawa nining adlawa ako 85 na katuig nga panuigon oh, bata pa ba? bata pa na para sa ato mga lang tag 100 pero bisag okay lang 120 bata bata pa mana? kay matud pa sa Bible kun kamo iya ni Kristo nan kaliwat kamo ni Abraham nan si Abraham na matarong pinagis pagtuo nan si Abraham na matay 185 ikaw ha kuno na si Abraham 175 na matay siya Ngano man nga mas dabis man unta ta gipasaylo na ta sa tong sala nagpuyo na ang Dios nato nganong daghang nangamatay matay bata pa ba? Ang sa rason, number one, people perish for lack of knowledge. Sumanta ka ba lo? Kaya ba? Sala. Munang makasala tayo sun, patay. Kung ka ka mga pasaylo patay. Kinahal mga pasaylo Lord, pasaylo ako. Sister, brother, pasaylo ako. Kaya nakasulti kong di maayo mo ng patay ilubong sementeryo. No? Ay, pasaylo. Kadawa, masama, ikatulo. Pemiro, kulang sa kabalo, patay. Kadawa, sala, patay. Ikatulo. lo Masa ingat Sala lo? Salak ka matay, di patay. Alang-alang salak di ka matay. Patay. Mana ikson kilala makasabot dito pagayo. Kaya kung masabta nato pagayo, ang pulong sa Diyos ay ahay. Mana ingon si Joshua. Karoon tanawa ni Ning Adlawa, ako, 85 na katuig ang panoigon pila ka tuig niyang hulat sa saad sa dis no og matud pa sa Joshua 14:11 and yet i am i am as strong this day as on the day that Moses sent me to Nawara. Mura yung kusok. Sa panahon nga kurinta pa siya kusgan until na itipay mo din eh. no? Kinino mga Kristohanon, Sikwinta pa gani, tiguang. Sing sesinta na gani, mora tiguang. Oh, Jesus, di ang yawa tiguang. No? Mauna. Tag-as na kidad. Oh. Ako, musuntigyot sa matuod nga nung dabis kay gipasaylo na sala. Gihinloan na ta sa dugo ni Jesus. Humanatag iayo, pinagislabod ni Jesus. Nga nung mamatay man ka. Ha? Nga nung mamatay man sila, dili kita. Ha? Muburag edad. No? Hello? Ato o ning pamalandungan pagayo? No? Nga nung masakiton man sila. Nga humanatag iayo, nga no, ni mo, ikso, kining sakit. Di alaw sa Diyos. Kaya gunan ni mo, galing kayo, di lang yung kamo sukul. Salig ka sa tabang sa tao. Agay, mahimo mga tinunglo mo salik ka sa tao. Sa Diyos na mo salik Kaya mo salik sa Diyos, di gil ma, Muna yun si si Caleb sa 11 as yet I am strong this day as on the day that Moses sent me. Just as my strength was then, so now is my strength for war, both for going out and for coming in. Ah, bas ko gihapon ako hangto nining adlawa sama sa adlaw nga gisugo ako ni Moses ang akong kusog karon sama sa akong kusog kani adto alang sa gubat og sa paggula og sa pagsulod amen muni mas labaw kita kang Joshua og Kalim kay nagpuyo gyud nato ang Dios the creator of the universe nakatira sa puso mo but masakiton ka but weak Anong luya magadu? Hindi. Ha? Ah. Mana pagkatan na inyong asawa, inyong bana. Anong luya? Ha? Ah. Nindot kayo kini atong edad. Si, challenge nato ni. Na ang kusog ni Kali Moragya pun, why pagka, why pagaluya? Still kicking mosab kita mga anak sa Dios nagpuyo na ato ang Dios nya luyahon ka Wag gud wag gud kag ka sa yawa dapat ang yawa moy magluyluya amen ha okay sa so verse 12 now therefore give me this mountain of which the lord spoken in that day for you hear in that day how the Anakim uh, were there and that the cities were great and fortified, it may be. It may be that the Lord will be with me. I shall be able to drive them out as the Lord said. Tanawa. Bukas sa ihatagan ako kining kabuntuturan ngayong gisgutan sa gino'k niyatong adlawa kay imong naduog. Niyatong adlawa nga dito ang mga Amerikanhon a ana ana kihanon o ba ng ilang mga dagkong syudad nga kinutaan bisan og ang Ginoo maguban bisan og ang Ginoo maguban kanako og papawaon ako sila sumala sa gisugo sa Ginoo Wala kaya sumala sa gisugo sa Diyos, atong buhaton. Right? No retreat, no surrender. No, ayaw, mga pang hitabo, Hitabo, hitabo na. Ay, nagunong dumito ng labay kay saan so, taman. Nangyari, nangyari na. Right? Go na lang. No. Di kayo na nang dili maayo. Wala kayo yun, diha. Sa verse 13, Joshua chapter 14, verse 13, And Joshua blessed him and gave Hebron to Caleb, the son of Jipuni, as an inheritance. Unya, di panalanginan ni Hesusi, oh. Caleb nga anak ni Jipuni, ogi oh. hatag kaniya, ang Hebron ingon nga iyang panulundon, tanawa, pagkaniindutaba. Og sa Joshua, purtin-purtin, Joshua, purtin-purtin, Hebrus Hebron therefore became the inheritance of Caleb, the son of Jephunneh. The king of sighted to this day because he will followed the Lord God of Israel. Magidik sugar mo palog kita, wholly say that word heartily, anak. ang Hebron na himong panulundo ni Caleb nga anak ni Jephunneh. nga kini si Hanon hangtod nini nga lawa tungod kay siya misugot sa hingpit sa Ginoo ang Dios sa na musugot lang ta musugot lang, kita, lang kayo ta mo bilang yo ta ayay kay ta oi dilik puta ka panghambog nobody can boast in the sight of God di magkita ka panghambog noon ato ipahambog si Jesus siya, nga tungihan, hambog, siya ang atong ihapahambog kaya siya ang pinagadabes. Na magtukong kita, so mamalandong kita, aron masabta na pag ayaw ang pulong sa Diyos kaya kundi na kasamot. Wag Okay. Muna ingo diya sa Bible. How long are you slack to go to possess the land? Ha? Huh? Masa ka no? kanun pa, pa, sa ba kamo musulod aron pa panag-iya sa iyo ta gagatag kanyo sa Ginoo ha manigyo sa Joshua 18:3 and, and Joshua said unto the children of Israel how long are ye slack to go to possess the land which the Lord God of your fathers hath given you Yeah, huh? busa, gingnan ni Josue ang katawan sa Israel kanusa pa ba kamu musulod aron pagpanag-iya sa yuta nga gihatag kanyo sa Ginoo ang Dios sa imong katigulangan kanusa ngadto na ta kami mo na we are now in the land of promise nga nagplo ang milk and honey wala problema Alagi. Like Super hayahay. No, muna, abin yung mixon, maangko na to ang saan sa Diyos nga kung kita matinod anon, mopalo sa hingpit sa gisulti sa pulong sa Diyos. Iko, nagita kita mo sunod. Ay, nagdagang kuskus balongos dyan. Ha? Sampol nila si Peter. Matod ba ni Peter sa John 6.68? Ha? John Inon si Peter but Simon Peter answered him Lord to whom shall we go you have the words of eternal life See. Kakuha si Peter Si Peter nakakuha og ang iyang kinabuhi daghan ang iyang gibuhi mga milagro nga gibuhat ni Peter tungod kay ang pulong nga iyang ihubtan it will give life para di hapon sa itong kinabuhi ka ron. Nanagin mo ha? Si Simon Pedro, may tubag ka niya ginoo, kinsaman kami mo ato, ala akani mo ang pulong sa kinabuhing dayon. Amen? Mo na? Speak to the people all the words of this life. O, oh, gingnan, ang mga sila, ang mga apostolis sa Manulunda. Ha? kay kini mga apostles kay pang dakop manggud sa mga parasio. kay mga mga lagi kay ni mga boy na ni mga taong parasyo ron igno nga na ilion pero lang kay nabuy agoy wak Muna yun sa Acts chapter 5 verse ini. And lay their hands on the apostles and put them in the common prison. Oke, okay, suya so mo yun sila. Nung muna ang tanong mga apostles kapag manang mahimu kang great leader kon mada pe pesohon ka gawas kung ipriso ka kaya nangawat ka mirisi pero na priso ka tungod sa imong pagpamatuod na si Kristo mananambal suko ang yawa pero ang balos po niya na super hayay super blessed ang ngunit busa ilang gilakop ang mga apostolis oh o gibanlog sa bilangguan. Mana nga ang alaga tinuod nga alaga sa si Ginoo pisuhon gyud bilangguan gyud pero after that no ida verse 19 But at night an angel of the Lord opened open the prison doors and brought them out and said ha apan ya tong gab gabiuna usa ka anghel sa Ginoo abli sa mga ganghaan sa bilangguan o gipagula ang mga apostolos. o giingnan. Verse 20, giingnan si Sumalunda. Go stand in the temple and speak to the people all the words of this life. Nawa? No, Lakaw ka mo! O man, manindog ka mo sa templo o isultin ninyo sa katawan ang tanang mga pulong ni ininga kinabuhi. Muna isultin ni si okay. pulong na kahatag ni kinabuhi. Si Kristo ganyan yung pulong. Oh, di bui ansur di besta besta. Nae malunda ke bantena tu, aku nae ku ke malunda, mahalukang yow mau doel ke matiklu manus malunda ngelak bantai kan aku wah gimana ini yow? Setan itu harus sleep. We ada master of setan, Yunya angkat tuhanan. Oke, what is our conclusion? Apa itu conclusion? Ah? Hello. Hebrews 23. This is our conclusion. Let us hold fast. The provision of our faith. Without wavering. For his people that promise. Muna. Muna. Let us hold fast. The, the provision of our faith. Without wavering. For his people that promise. Ha? Ah, Magandota. Busa ta ang atong pagsugid sa atong pagto nga dili gayud muwib kay siya nagsaad matinudan. Mm -hmm. Great is thy faithfulness. Iligay time naman, Iksun, so, maghampo nata. Father, we thank you so much sa pulong ngayong mga ipadayag karong gabi una. Salamat sa iyong pag-bless at ng legionary from the North, South, West, East. Thank you si na sa lunda. mga katapon, mga salunta, mga kagurad, mga nila, mga super, super sweet, mga katulungan karong gabi. Lord, salamat. Father God, sa iyong pag sa so, mga Iksun, so, oh Lord, sa so Word of God, sa so, mga naso, oh Lord, salamat sa inyong kinabuhi. nga kanunay ka nga mando ka nga atus ka ugan salamat Lord si mong paghamit kanila. Father thank you that you would use them hangtun nga ikaw mo balik Lord salamat silang kinabuhi ilang harbiso ng ilang gitanong Lord mo balik silang pero hundred full hundred full hundred full salamat sa tanah ng pagkabuhat at magmahuswangon salamat si mong nga katamon ka si mong luda nga kakural ka nila nga bisan asa sa safety Lord o gili makahilamot ang yawa sa pagkawad silang panalangin To make your promise, you will rebuke the reporter. Oh Lord Salamakabun. Kagabiun. Salam at Lord Satam Islamukatulugun Kamukabi. Because you are the best, the best, the best sheep, Shamkabi. All the glory and honor belong to you. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.